Kaya na ganataon sa mga Juma Disena. Okay. So nara akong order. Social ano no? Dapat tanawon sa kamera ana gina. 2,000 years later. Yeah, for this video, abot akong gi-order og naa adri ang isa ka rider og isa na ko ka followers. Ano si pangalan nimo? Dolls. Kaya na ganataon sa mga Juma Disena. Okay. So nara akong di order mga kabingka. So i-shout out ang imong kuan mo mga kailan mo. Shout out kang Ate Bimilo, kang Ikang, o sa Kutom Ka Express Martina. Thank you, Kaso. Okay, so atangi ang akong mga kuan. Bye-bye, Dos! Welcome back to the back in the backcourt. Welcome back to the back in the backcourt. For today's video, magmumukbang po tayo ng red ribbon. Red. Siyempre, ulag yun. Red ribbon. Ang akong imukbang karon mga kabingka kay Mansanitas. Mansanitas. Black Forest. Flawless kayo. Forest. Red ribbon. Baka naman. So, ato ning tilawan ning Mansanitas. Dili ni siya Mansanitas, cherry ni. Let's do it. So, natay kutsilyo rin. Ingon daw na lami daw ning Black Forest. I don't know ha kung sa dyan siya kalami. Nag-ingon niya. Lami kuno daw ni. So, bueno, to ha, mga bingka. So, unahan na to ang kuan, unahan na to ning syempre kaning cherry, do. Lami, furnace. Syempre, kanina po ang kaning iyang icing with cake. So ato ning i-rate 10 over 10. Furnace 10 gid siya. 10. Okay. Grabe gid siya. Furnace. Oh, kaning Black Forest. Kaya sa mga kabingka, dili sa makakaumay. Gikan diri sa pag-iingkib dito nimo, para pag-iingkib nimo. Gikan sa bahanto diri sa tilaok. Swabe gid siya. O kani nga tsokolate. 10 yapon. Kan ani mga kabingka. 101.1. Grabe yung Black Forest. Actually, ang red ribbon tasted and proven talaga na siya. Lamig. Hold up. Ano yun naman sa nito to? Yan. Kaning Mansanitas. Mansanitas imong gipangitan na pud mo. Mansanitas imong gipangitan mo na raw. Ni asa Mansanitas. Ni. Bernice.
May ayo. Grabe. Fairness. Dugay na nagkikrave ano ba? What ba? Forest. Kapitan, demi ayo. Ganahan ako di kaning mansanitas gud ba? Ano ang gining mansanitas gud? Moni cake na mansanitas. Sagwa mo nang tana dito sa ibang bansa ang mansanitas bitaw. Mahal kay na ginahimo na siya wine. What ba? Wa ko balon si pangalan basta kita ko sa YouTube ba nga mansanitas lagi nga ginahimo kabalo ba mo nga bisag wa mo nangutana ang mansanitas diri mo na ginatawag apple. So dito sa Lainasod na diri ang tawag man diri sa apple na to day kay mansanas man. Pero ang atong pure jud nga mansanas or apple kana mansanitas yo. Kuan na tambal daw na sa mga kanser. What ba? Naka sa Manila gaya na mansanitas wa bisag wa mo na tanah tag 200 ang kilo na. What ba? Siya. Pero dili na ko sure marot. Masa ato ara din mukbang with review di ba? Kita nyo ko sa kalami. Oh, tawo. Bas mag-ana-ana yung mata. Lain mag-kaon kag dili mag-ana-ana mata. Dili lang eh. Gusto kag model-model. Every bon gusto mag-model. Ana gid pagkaon ka mga social ana no. Dapat tanawon sa kamera, ana gina ready bo no. Diba? What ba? Ana gina dapat i-feel mo sa mga ana ba. Mahimo makita ng kalumutaw ana gina sa kay. Kuan po na lain ko kay kuan yun. Red Ribbon, pwede na ko nyo kwaon o kuan endorsement. Kanya ang mansanitas with ana din ka, minana man ako. Diba? Fairness gina. So, atami ang akong sunod na kabanata mga kabingka. See you in next my vlog mga kabingka. Ito po si DJ Mars in the place to be. Yo. Di po na ako ni mahurot kay siyempre. Ano ba? Kani dili man ako ni mahurot. Ako na naipakaon sa akong mga alaga, mga ilaga, mga kupiki, mga ok, diba? Ako na naipakaon. Siyempre dahil ako rin magkaon rin, no? Ako rin ipakaon. Pa, di po sa maglaway. So, see you in next my vlog. Babus ka. Tell me pretty lies, look me in the face, tell me that you love me.